Enggak, kita udah ketemu. Oh, mau balik. Tigaan mo ko yung overjob? Tigaan mo ko yung mag-snack, no? No? Wala lagi. Natawag ko na, natawag ko. Kalimot ko, ano? Tigaan mo ko ba? Ano ko? What did you do? What did you do? Ayun, pag nalagkasak eh, yawan, ay, gusto pa rin ito dapat. Kita pag doon na ito. Nga, taro ka ng electric mana. Ay, sir, normalo. Ito ba ang amping? Wangi-on lang na, kanagin mo sa ako, kilid mo na. Ay, kanagin sa, nahimik ang kinagin sa ako. Jadi na mo, okay, kuan mo gusto si Juan, si Pamakino ba yun? Bang yan. Hindi na ibalik.
Buwan Manila basta i-renew siya kada buwan aga until September 19. Ano yung problema ka? Ilang na ito? May hapon kayong tanan, once katayuan sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo sa Palma, sa atong Timo Pastor, sa atong Mas Presider, ug sa atong tagsatagsa ka makatayuan na to sa bilakip sa atong mga sunod nga mga katayuan. Thanksgiving Mass to Senior Santo Niño Mama Mary and all the patrons and saints for all the blessings received and good health. For the souls of Minda, Florentina, Celestino, Nilda, Melda, Victoriano, Pacencia, Solidad, Rosario, Minda, Monhas, si Crisanto Rodolfo, Pastorista ng Calaxbatorio, offered by Florcel Adam. Thanksgiving Mass, Eliezer Bustillo, offered by Vanessa Bustillo. For the soul of Arlito Casas, offered by Casas family. For the soul of Leah Teresa Oliamot, offered by Leah Oliamot. For the soul of Zacarias Noniesa Jr., offered by Elsa Noniesa. Thanksgiving Mass for all the blessings received, Senior San Roque. Petition for the good health and protection from my loved ones. I restoration of Beatriz Baogbog. For the soul of Roman Baogbog, Yolanda and Jaime Veloso, Ana Sofia Torreso, Greg Cornell, all my deceased relatives and friends, all the souls in purgatory, offered by Dolorosa Baogbog and family. For the poor souls in purgatory, offered by Srishanil Pantaya, Angelina, Rodolfo, Robin Domic, Dolores Lim, Maria Elena Pablo, Placida Pabilic, Lilia Castillo, Mariano Pabilic, Tomas Pabilic, Serafin Pabilic, Sergio Pabilic, Henry Pabilic, Monsignor Filino Cabalia, Monsignor Adelito Abilia, Monsignor Ranolfo Iway, Monsignor Rudy Villanueva, Monsignor Calito Puno, Monsignor Benvenido Tudtud. For the souls of Clara Humauas, Q Humauas offered pamisa sa kalag ni Clara Humauas, sa kalag ni Elena Humauas, pamisa gikan ni Librada Humauas. Petition for the of the 83rd birthday of Papa in Heaven, Leo Vigildo Lopanisa, offered by Noel Lopanisa, Rosalinda Taliktik and family. For the soul of Pacencio Noel, offered by Evangeline Borgonia. For the soul of Bebot Ramos, for the birthday today, Daya Ramos, offered by Ramos family. Pamisa kalag ni Antonio Fernandez, Marcela Prejoles, Anisita Fernandez, Corazon Piala, Celso Makilan, Pastora Piala, Macario Fernandez, Dionita Lumastad, Alfonso Alignon, Dalmacia Fernandez, Lito Makilan, Narciso Fernandez, ug sa tanang kalag spiritual offered by Anisila Makilan. Thanksgiving Mass to God the Father, Son, Lord Jesus Christ, the Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph, the Patriarch, San Roque, Santa Lucia, Saint John 23rd, Saint John Paul II, San Isidro Labrador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, Archangel, all the angels, saints, and martyrs,
Petition for the healing of family, conversion, deliverance, guidance, protection, enlightenment of Reno family, Abendan family, Rosari family, Olimba family, Nardo family, for the unity of Prax, MME, IFO, GBNP, EO electors and cantors, all who serve the church, priests, and link the world peace, salvation of all mankind, healing the sick and the dying, for the soul of Mama Glena, Papa Roberto, Lola Mildred, Lolo Francisco, Lolo Gabino, Caetano, Federica, Nilda, Barry, Liling, Antonio, Taga Susan, Gaga Dandan, Melchor, Lito Rene, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Rossini, Rod, Cedro, Apin, Tony Clint, Rudy, Abilina, Abelita, Deling, Zozet, Annie, Melyung, Waning, Terso, Benita, Bibelin, Orlando, Isaac, Karing, Mingay, Sita, Neni, Pina, Jr., Avon, Betty, Eden, Bibi, Milagros, Malo, Kate, Lola, Koki, Mingoy, Tara, Eliso, Ernie, Tawai, Tuding, Igay, Freddy, Linit, Danilo, Rosette, Maribis, Mayet, Alfredo Colut, Alfredo Sr., John Lloyd, Dulcie, Dodi, Nagparing, Rita, Arne, and Francis, Thomas, Rosario, Belinda, Brona, Rapina, Crispin, Caridad, Kuyawini, Alex, Terov, Luz, Manik, Luz, Ramon, Cadena Vidal, Darijolabs, Father Nilo, Father John, Monsignor Fred, Monsignor Pono, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Delmar, Consider, Capitan Ronick Robert, Brad Robert, Brad Moore, Ati B, Mr. B, Kuya Art, Nini, third and fourth generations, Tanang Kalag Sugatorio, Tanang Tagasitio, Sintra, Avellana, Nipana, and Kalibutan, sakop sa committee and church servers, offered by Brad Ern and family. Thanksgiving Mass for the gift of life of Maria Ellen. September Ayuna Claire, for that safe travel of Ramon, Sunshine, Joy, and family, for successful mission of Sister Corazon Melba in Stockton, USA, for the healing conversion of Edita, LV, Bernadita Gavine, Bernadette Carmen, Ana, Gina, Flora, Alfaro, Maria, Ellen, Margie, Rosalina, Sarah, Romeo, Mariel, Elizar, Eileen, Bridget, and Gildo, Patrio, LV Alma, also Pablo, Marlene, Heriberta, Abi, Ruben Jr., Ruben Sr., Reuben, Pedro Gines, Rolando, Maxima, Madolo, Concepcion, Hermenegildo, Raimundo, Eusebio, Dolores, Tiborcio, Oliva, Miriam, Edna, Cynthia, Pablo, Clarita, D. Antero, Titus, Abelardo, Romulo, Eduardo Corazon, Cecilia, Eliza, Aurora, offered by Maria Ellen. Mass for the Soul, Federico Villanueva, Antonio Bilda, Dorinacqua, Arlene Pacansa, Agripina Amay, Romancito Buquiron, Drillion Flores, Marciano Laquinon, Giselle Butay, Bani Mag-away, Alfie Mag-away, Joe Usmeña, Susan Miñosa, Marcelino Manlunas, Nining Manlunas, Floro Manlunas Jr., Cesar Manlunas, Serapin Pabilic, Angela Pabilic, Sita Pabilic, Dodong Pabilic, Arnor Pabilic, Rosalinda Fernandez, Rodolfo Fernandez, Liza Giron Warren Stats, Divina Alunis, Sineda Adolfo, Freddy Bragamonte, Robert Baguio, Orlando Borges, Nestor Belayo, Email Apitin, Francis Sara Angkas, Orla Franklin Duarte, Paulino Arcayan, Calixto Karin, Apolonio Manino, Asuncion Manino, Basilio Manino, Lucia Angcog, Olimpio Angcog, Cesar Bas Jr., Kian Reyes Gana, Erohito Nagita, Ermelinda Nagita, John Yen, Kunson Renante Dakay, Servanda Cotillo, Ursula Yap, Nonong Lilia Rico, Isaias Rusca Sr., Dudong Fuentes, Jocelyn Gomez, Donisha Benedicto, Guillermo Benedicto, Fe Ibanez, Ricardo Ibanez, Romer Delantar, Morel Lenti, Ricardo, and also sweeter offered by family and friends. For the 6th-year death anniversary of Leonila Lucers Ontal, may she reign in peace with God, Mama Mary, and Saint Joseph. Mass for Son Felix Libato, Juliana Libato, Pascual Libato, Perpetua Libato, Iseda Libato, Ambrosio Libato, Apolonia Libato, Antonia Libato, Ignacia Libato, Pedro Montalban, Dulce Montalban, Guillermo Hamili, Elipicio Hamili, Crescencio Hamili, Rinaldo Tobilan, Eusebio Tobilan, Marta Sanchez,
Marina Florita, Francisco Florita, Cirilo Florita, Antonio Pino, Alejandra Pino, Hermogenes Pino, Plisi Pino, Lucio Pino, Isabela Flores, Rodrigo Flores, Lisa Butay, Eritrea Butay, Servando del Castillo Jr., Romeo Menyusa, Fabiana Menyusa, Dode Menyusa, Rowela Daito, Porfirio Oporto Sr., Evelyn Tatoy, Emmanuel Salvador Mercado, Carlos Bailusis, Berina Tura, Jose Patorio, Norma Runa, Ricardo Bruna, Anita Tornilla, Fidel Isabelia, Noe Noli Manto, Mariana Panisalis, Fortunata Bordagi, Aning Pamatian, Nieves Day, Grace Suarez, Realisa Vitas, Eugene Opura, Erin Bautista, Christopher Bontila, Juanito Hermosa, Joel Ibanez, Alan Ibanez, Roland Ibanez, Rudy Ibanez, Wilfredo Ibanez, offered, and also spiritually offered by family and friends. Words of John Sibalius offered by Julius. Success, Thanksgiving Mass for successful operation of Jaime career success, for enlightenment of conversion of Jaime, JD and Jelia, healing and deliverance from sickness, especially cancer, and reparation to break the bondage of patterns of negative traits and hurts and traumas, reparation for the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and Sacred Heart of Jesus, reparation for personal sins, continuous healing and successful of chemotherapy of Jaime, Professor Ruda Villaflor, Loida Mante, Gloria Villaflor, Jacinto Villaflor Sr., Lorita Lau, Robin Lau, Luisa Lau, Coninia Lau, Matia Lau, offered by Lau Villaflor family. For the complete healing, Maria Rebecca Chu, Father Eric, Sister Bong, Sister Rosita, offered by Mr. and Mrs. Chu. Thanksgiving Mass, God the Father, Holy Spirit, Secretary of Jesus, Mama Mary, Saint Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, all saints and angels in heaven. Pasalamat successful and perseverance of Rob Carla Payusan in his priesthood studies, for graduating cum laude in Base Philosophy, Professor Praxis Antonio Romeo Primitiva Marila Roque Marinel, Jose Juan Maria Teres, offered by Sarah Payusan. Petition for change of behavior for peace and harmony of relationship with the husband, give observation of ranking preparation and plan for Master soon, for Romeo Minhilda Ismael Andrisa Segonda Susima, Fernando Isabel Marshall, Suico Senior Benigno Tatay Sano Sara Samuel Petra Alan, offered by Lobrigas Puntanar family. Good. Ang po alang sa proseso sa kanastasyon sa lagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagahong kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ang gagugma alang kanimo. Mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi dias pag-alagad kanimo, isip pari o obispo, sa kakinabuhis pagdumili sa kagalingon, makananayon sa pag-ampong magyatagon sa gugma alang sa kabus, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ng makananayong panigingnan, ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapabsanon kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibangat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Yesu Kristo, ang Ginoo mga anak na buhay gahariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Amanaw na kaslangit, pagdaig rin mong alan, mabot ka namin gingarian, matumaling pagbuot ni sa iyo tamay ng sa langit. Ang kalalo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo ka kami sa mga sala, maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka na mo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan, wasa kami sa dautan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kami makasasala,
karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Prayer for praise, O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers. On behalf of thy priests, give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them, and their sorrows and persecution, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination, because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much, with their comfort, with their joy, with their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for us. Palihog maningdod. Ang anghelos, ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Nginamkon siya sa lalangin sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Kaniyang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanako, sumala sa imong puno. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Ug ang pulong na himong tao. Ipuyo siya uban kanako. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Iampo mo kami, San Panginoon sa Diyos. Mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita, ang grasya mo na ngabuyo kami Ginoo, ibubo sa huma kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus. Madala unta ngadto sa mamayahong pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikang tanan, himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan way katapusan. Amen. Saktan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. May igsoon maghinulsol kita sa atong mga kasalanan
aron mahimo kitang andam sa paghalad ining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakumpisan Salamat sa Diyos, kung kagagahom sa tanan, kung kaninyo mga igsuon, nagkalapasog na ko yamo, sa una-una, sa pulong, sa buhat, kung sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nga muyo ako, Santa Maria, kanunay-ulay, sa tanang mga anghel mga santos, kung kaninyo mga igsuon, ang inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios sa pasayuon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi, walay katapusan. Amen. Magampo kita. O Dios, bihim ikaw kang San Bernardo, nga nagbilaab sa gugma, alang sa imong balay, ug maghayag siya, ug mapuno sa kadasig, dinhi sa imuhang simbahan, itugot nga pinaagi sa iyang mga pag-ampo, kami magmainiton sa mausap nga espiritu, ug maglakaw kanunay sa mga anak sa kahayag, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoo kanako, tao, ingna ang Pangulo sa Tiro, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka ug mingon, ako usa ka Dios, ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan, apan tao ka lamang. Bisan tuod nagpakamaalamon ka daw Dios, nagtuo ka nga mas malamon ka kakay kang Daniel, o nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa nabutan, nadato ka ug nakatigong ug daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midugang ka kadato, ug tungod niini nagarbuso ka. Busa nag-ingon ako ang Ginoong Dios, kay maalamon ka man kaha daw Dios. Ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo, bakyawon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahog. Itambok kanila sa kahiladman, o mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tanaw tapon moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios, sa tubangan sa mapatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, na walang utuos sa Dios. Ako, ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa akong responsoryo, ako mao ang magpahambal sa kamatayon ug ang mohatag sa kinabuhi. Ako magpahambal sa kamatayon ug ang mohatag sa kinabuhi. Uingon unta ako, amuson ko sila o papasundo ang ilang dalan sa handumanan sa mga tao, kung wala pa ako mahadlok sa mga pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasikar ko nga masaypanon. Ako mayang nagpahantay sa kamatayon ug ang mohatag sa kinabuhi. Ang
kaugalingong kamot maoy nakapadaog. Pwede lalo ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Magpahantang sa kamatayan, huwag ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa katawo usa ka libo upang padagan sa duha ka tawo ug napulot ka libo. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila ug ang Ginoo mitugyan kanila. Wala kumawang magpahantang sa kamatayan, huwag ang muhatag sa kinabuhi. Kaduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duwa-duwa, ang Ginoo magbuhat og katarong ngadto sa iyang katawhan, sa iyang mga alagad, mao gayud siya. Huwag magpahantang sa kamatayan, huwag ang muhatag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinud-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pa gayud sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kay sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinud-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, kung mao ka na, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila o mitubag. Kini dili mahimo sa tao, pan mahimo sa Dios ang tanan butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan, ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot. Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kasabot kalibutan. Kamong dusi katinun-an, bulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa dusi kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga bibiyag balay, bibiya og mga igsuon, bibiya og amahan ug inahan, bibiya og mga anak o mga uma, tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo, ug hatagan pagayod siyag kinabuhing walay kamatayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi, ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog. Maayong hapon kaninyong tanan. Tungod gayud sa kaayo sa amahan, iyang ipadala ang iyang anak alang kanako ug alang kanimo, aron makapuyo kita sa iyahang puloy-anan. Kay dinhi sa yuta, dili man kini siya permanente. Ang atong lawas, maluya og matapos, pero ang atong kinabuhi, adunay
nagpaabot aron kita makauli. Makauli kita. No? Ang atong lawas, maluya, niya muuli sa yuta. Niya ang atong kinabuhi, dunay nagpaabot o nag-andam nga kita makauli gayon. Sa unsa man, sa kalipay o kalinaw. Dunay mga santo, mga tao nga nabuang niini. Nga gusto silang muuli gayon ngadto sa gigikanan sa kalinaw o kalipay, nga gisaad sa pagtuo, labi na dinhi sa Ebanghelyo. Dinhi sa Ebanghelyo, pagkalisod sa dato, pag-uli sa balay, nga giandam sa atong amahan, pagkalisod. Mas lisod pa sa dato, sa pagsulod sa balay sa amahan, kaysa usa ka kamil nga mulusod sa lungag sa dagom. Imposible ka na, mingon ang iyang mga gitun-an. Ug miingon ang Dios nga anak nga si Jesus, imposible kini dinhi sa yuta, pero posible kini sa langit. Manang dunay ubang mga tao nga nahigugma sila sa langit, they love heaven more than anyone or anything else in this world. They love heaven. They love the house of the Father in heaven more than anything or anybody. That they leave their family in behalf of this love of the house of the Father in heaven, or in behalf of heaven. They leave trabaho, properties, kung nabuang sila, giingnan sila sa kalibutan nabuang. Ug usa niini mao si San Bernardo. Yun siya, I love the house of God. I love the Father. I love heaven. Because I love. I love because I love. I love that I may love. That is binuang kini sa uban sa dis kalibutan, pero alam usab sa uban dinis kalibutan nga duol na sila mamatay, dako na sila gasto sa problema sa ilang pamilya, ilang mga anak, ilang spouses, gibiyaan sila, pero wala sila magpakabuang nga mubahos. They love the Father in heaven. They love Jesus with us here on earth. They love the Holy Mass. They love the sacrament. They receive, gusto silang gidawat nila ang Eucharistia tungod sa dakong gugma. O ang ilang rason, kay gusto ni nga mahimong gugma usab. Gugma nga to sa bana, nga dili na mahigugma. Gugma nga to sa asawa, nga dili na mahigugma. Gugma nga to sa anak, nga murang anak na buang sa kalibutan, na kusog ng musukol sa ginikanan. Pero ang ginikanan, ingon siya, mohigugma ko sa Dios aron maantigo kong mahigugma sa tao. Mahigugma ko aron mahimo kong gugma. Ingon sa o man napakitabo. Ingon din, sulayoy lang. Sulayoy pagigugma. Niyang rason nga nung mahigugma tungod kay gusto kong mahigugma. O mahimo unta ako nagugma. O mao kini ang gibilin ni San Bernardo ngadto sa mga tao nga diha suod niya. I love because I love. I love that I may love. O unsa may unod sa gugma, mo respeto, labihan ka maayo. Bisan nga itong mga taong dili maayo, pagpabilin siyang maayo. Because love becomes love when I love. When I say, if I am husband, I love my wife because I love her. I love her that I may become love to her. Whatever happens, she is a wife to me, and I love her.
Even if she does not love me, I wish I become love to her because of my love of heaven. I know nga matapos kining maong drama dinhi sa yuta, pero ang katumanan sa tanan ining drama akong gipangandoy kay gisaad kini kanako kung mituo ako kay gusto kong musulod ining gisaad kanako sa Dios nga anak ang gingharian sa Amahan. Dili kini masabtan kung dili ka mo patuo. Maglingo-lingo lang ka. Kaya mo kay pagtuo sa gugma. Maglingo-lingo ka. Binuang manik. Imuha po na. Pero ilaha po to. Imuha po na. Pero ilaha po to. O posible po mahimong ako ang ilaha. Kailan ang naangkon. Tungod kay gusto kong magpabiling gugma ngadto sa akong asawa. Ngadto sa akong anak. Doon na mga mga anak nga murag mga anak nga pero ang inahan o amahan ay pabilin gyapon siyang inahan o amahan. Ngadto kaniya. So dili masabtan ang gugma until imo siyang puy-an. Kung dili imo siyang puy-an, kung dili imo pangayoon. Tungod kaya ang gugma, Diyos. Ang Diyos, gugma. Panang sa akong pagkanawat karon, sa akong pagtuo, ako madawat ang gugma. Kay siya, maugayod ang Eucharistia, ang Hostia, na nahimong lawas. Sa Diyos, kagugma, alam ka. Yan, dili ta kapli sa tanan. Karon dinhi nag-istorya ko, ay magini pagbutbot. Pero ikaw po, pagbutan ko ka. Nagka mo complain ako. Pero ikaw, nagka mo complain mo. Sa krasada, sa imong pag-drive. Pagkita nang doon magpinusilay sa krasada. Pero, pwede kong mahimong gawas nun. Mo pili ko. Pili ko mabawas ni mo. Pili ko mabawas ni mo. Kung mabawas magani ko ni mo, ang kaayo. Ako ibawas ni mo. Na-inspire ko sa kinabuhi ni San Bernardo. Na-inspire ko sa Ebanghelyo ni Yesu Cristo. Manindog ko nito. Si Jesus, sa ihang pagpanudlo ini sa kalibutan, daghan gagkaayong nga wala makasabot kaniya, ugingan gani siya na nabuang na. Pero ang iya diin kinabuhi, puno sa kamaayo, puno sa kahibalo o kaalam. Budahok kita samahan, aron makasunod kita kang Jesus. Busa, miingon kita, Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang simbahan, musaksi sa mga mithi sa langit mong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang adunahang mga nason upaapit sa ilang kahigmaan, ngadto sa mga kabos nga nason kinay ila sila pahimusgan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang mga Kristohano nga nagpuyo sa kabuhong, makakatpon sa kinaadman sa paggamit sa ilang kahanding, uban ang manghihatagong gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga magmangiloy-ol kitang mutagad o muamuma sa mga idaran, mga kabos o mga masakiton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alam ka namo, nga ang halang ng Teofilo kamumo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang mga matuhurong na kamatay, muambit sa mga bahani ito sa Dios noong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka na mo ang imong gingharian. Amahan na lingitlon, patalihugi ang mga hangyo sa imong katawhan na matuuhon. Amabaha kami pinaagi sa kinaadman ni Jesus,
nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagigsuon pagampo kamo aron kini atong halag sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagdimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Ginoo, nagahalad kami sa sakramento sa panaghiusa o panagdait nganha sa imong kahalangdon. Kami nga naghandom kang San Bernardo nga dungganan sa pulong ug sa buhat maningkamot unta gayon alang sa kahiusa sa imuhang matuohong katawhan ang simbahan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab Ibayaw kanimo. ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay ikaw gipasidungkan diha sa katilingban sa imong mga banaan nga santos ug diha sa ilang pagganti sa ilang mga pahanungdan gigantihan nimo ang ilang mga hatag. Imo kamong gihatagon og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abiyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Managan kami nga maduugon ug makampot na mo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magbusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos gani ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ibadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini anang kanamo lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis. Ipasalamat kay mo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o Panginoon kamong tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala papasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang
misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahanghang, si Kristo nabaligyan. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nining sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagan kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Hesu Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan lukop sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo, kanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong nawong, ug kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan, uban kanila ang ikaw daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawang pamahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang kanyang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ng atong mga sala, ug dadon kita niyang magkapasaylo sa mga tao nga nagkasala kanato. Mahal namo nga akas nga langit, pagdaygon mo ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon na nagpasaylo kami sa nagkasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dawtan. Pangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesu Kristo among manudubos. Kay imo man ang gingharian ng gahumgang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton nga tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay Panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Peace. Kordero sa Kordero sa Dios nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesus nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit anang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, o pa ni pamulong lamang, ug mamaayo ako.
Ang Ginoong Hesus miingon, Ako ang buhi nga pan gikan sa langit. Ang mukaon nining pan, mabuhi gayud hangtod sa kahangtunan. Magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat Ginoo niining pagsaulog sa piyesta ni San Bernardo, magpadayon unta sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga paningingnan ni San Bernardo, o tinudluan sa iyang mga pagtulian, madali unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao, nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaang kaninyo. Maana ang usab kanina. Panalanginan kamos makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo ng lakaw ta dias kalinaw ni Jesucristo. Salamat sa Diyos. Sorry,